Eka. Anay akong sigihan ko huna nga na ay naman. Karon mga kabukid ni ako karon dinhi pero abi ninyo ganina gikarwas ko sa among iring nara o. Gikarwas ko. Oh no. Iring. Kay dinhi mo na siya makuan sa akong abaga. Daw. May iro. Nakurat siya gikarwas. Oh no. Nara mga kabukid. A few moments later. Si Ben ug si Karina o diha na sila magdula sa ibabaw dinhi sa akong mga tanom. Munay nakarwas sa ako kanang yellow color. Nara si Ben ug si Karina. Ben? Ming. Kanang usa si Karina na. Kanang usa si Ben, kanang yellow, maunay nagkarwas sa ako. Kanang dinas ibabaw, maunay ilang playing area. Yes, ibabaw kay ganahan man gud sila kay nit. Inawa. Kana si Karina na, si Karina. Nagigid sila sa ibabaw sa nit. Kato na si Ben. Si Ben. Ganahan sila magsigi og gula diha sa ibabaw o diha sa akong mga diha sa nit. Maunay nakarwas sa ako o. Si Ben. Si Ben. Kato si Karina na. Muna sila ang among pet dinhi. 5 na sila kabuo. 5. Karon ipaila-ila tamo sa uban namong mga iring. Ipaila-ila na ako ang uban namong mga iring. Kani siya si Granger ni nga iring namo. Dinhi na siya mapuno sa mga linabahan ang tanawa si Granger. Oy. Nagpatulog na siya. Oh, di yun na mata. Kaya kabalo manggit ka na. Ipapahawa na siya. Oo. Oy. Na siya. Tulog yun na siya. Nauna siya si Granger. Ang iring nga diha magpuyo sa linabhan. Nagpatulog-tulog. Basta matang ito. Nagpatulog-tulog. Ano siya? Kapulan. Na siya si Bane. Katong nagkarwas na ako nga iring. Na si Bane. Untuan ni Dara si Bane. Na siya ang iring nga nagkarwas sa ako ganina. Si Bane. Ni ilang food. Cat food. Ni ilang para kupo. Nara. Kani mo ni si Odette. Basig manganak na ni si Odette karon. Odette? Nganong luya mang kadet? Manganak na ka? Ako na raba kay tiyan. Apo nato si Odette kay ato na siyang gi-ready. Kay kini si Odette hapit na ni siya manganak. Ready na iyang butangan sa iyang food. Kato to ara iyang dal. Kato siya iyang water. Nara iyang water. Nara iyang butanganan og tubig. Kini ang butanganan og tubig. Nara siya. Ready na nato si Odette kay hapit na siya manganak.
i-update ta lang mo kung manganak na ni si Odette. Nara. That's all for today. Thank you for watching. That is all. Bukid, si Odette.